Ayo. Ay, kagwapa ni mama. Ma'am, dire ila di Pedro, ma'am, no? Oo. Ngita mi kay Sir Pablo. Oo. Isa. Ay, ikaw, sir. Sir, dire po ang balay ni Ma'am Arlene. Oo, dili. Ah, anak ni mo to siya. Ah, kay nakahisgot ba siya sa imo ha, sir, nga nangutang siya sa Kidapawan ang kwarta? Wala ba? Bali 30,000 lang sa una ang utang niya. Tapos ikaw man gud ang kumaker. Ikaw ang kumaker niya, yung papa daw, Pablo Di Pedro. 30,000 lang sa una, karon naabot na siya og 50 kay wala man gud siya nakabayad na pila ka bulan. Wala may nakasulti sa ako. Makontak pa ninyo siya. Di man gud namo na mas siya makontak kay ano, i-block na ata niya sa Facebook. Pero wala ka kabalo ana, sir. Wala mo kuan. Wala mo sa Facebook ako nga kan. Kwarta nga iyang gikuha sa una, murag padala daw ata niya diri. Wala na ka dapat pa. Ha? Wala ka dapat pa nangyari sa akin. Wala. Wala. Oo. Tapos ikaw man magbayad ani, sir, kay ikaw man ang kumaker. Ikaw man iyang gikuan nga kumaker. Ah, kontak-kontak nga mo siguro kung kan. Takon. Wala tay ma-down dira bisan ni gamay. Eh sa Kidapawan pamihalin ba ni layo-layo. Wala mo kwarta ba? Wala kwarta. Kalibo pa. Pwede ba dito sa kalibo, ma? Kuan na lang. Nami, o na di sa kalibo. Nami ano diri, sir, katong mga gipirmahan gani sa imong anak tong pag-utang niya. Pa-receive na mo sa imuha. Nya i sa ipa-picture lang sa imong mga bata pod nya ipa-send dito sa abroad. Ingna lang nga ni adto mi diri. Ah, sige, padawat na mo sir kung resibo. Diri diri, sir. Dara, sir, ah. Abri lang na, sir, birahan lang pataas. Yes! Happy, happy birthday! Happy birthday! Diri kasi. Ay. Joke lang, sir, ah. Wala, wala utang ah. Kulbaan ka sa utang? Okay, lang ko ba? Ah, okay lang. Normal lang mo. Hilak. Wala. Okay. Sir, oh. Happy, happy birthday. Kabalo ka, sir, kung sino nagpadala. Wala ko kabalo, ma'am. Wala kabalo. Ay, sige. Ang nagpadala sa surprise, may ara mensahe para sa imo. Basahon ko ha. Happy, happy birthday to the man who given us everything. Papa, you've always been my superhero, my role model, and best friend. Today, on your birthday, I want to celebrate the amazing person you are. Happy, happy birthday with all my love. Papa, you've taught me to dream big, never to give up, and to always believe in myself. Thank you for everything. Wala ako dito sa mundong ito ngayon kung hindi dahil sa inyo ni Mama. And thank you for all your sacrifices na ginawa mo sa amin na mga anak mo. Pinalaki mo kami na may pananampalataya sa Diyos. We are always there for you, Papa. Kahit ano man ang mangyari, ikaw pa rin ang the best Papa and Mama namin kasi nasa heaven na si Mama. Huwag ka na malungkot po. Importante napasaya kita sa kaarawan mo. Basta pakalusog ka palagi, Papa. Pasensya na kung wala ako sa special day mo ngayon, pero ito lang ang paraan ko para makabawi sa iyo sa lahat-lahat ng ginawa mo. Alam mo ko kulang pa ito. Bawi na lang ako pag uwi ko. Months to go, see you again, Papa. And I promise na hanggat nandito ako, hindi kita pabayaan kahit wala na si Mama. Alam natin na happy na siya kasama si God. Pasensya na kung na-surprise kita sa birthday mo. I know ka, ayaw mo ng ganito kasi magastos lang para sa'yo. Pero gusto mo is simple lang. But this is simple also, Papa. I want to make you happy always. Basta promise me na wag na mag-aasawa ulit. Ala. Impas! Dili na sugot ang mga anak mga mag-asawa. Paano na lang to nagahulat sa daplin-daplin? Ah, stay healthy, Papa, and continue to be humble. And a good father and lolo sa mga apo. Mahal na mahal ka po namin ng sobra. Happy, happy birthday again and God bless you. I miss you pa. From your beautiful and cute na anak, Arlene or Inday. Inday, inday. Ah, sige, naluha. Luha, luha naman si sir. Sir, unya. Ano? Ah, sige lang imo na. Dira ka dai. Mangayo kami sa nga mensahe mo para sa imo bata. Dire, para makita niyo. Salamat ba? Oo, pasalamat lang. Ah, lagi mong istorya. Ah, sige lang, kanang kabuot, ah, kinasing-kasing. Ah, nagpasalamat ko sa kay Inday, sa akong bata nga nasa Saudi nga siya naka surprise sa ako, ah. Wala yung kabuluan eh ba? Surprise ka ba, lo? Unya, nalipay ta karon? Happy kayo, ma'am. Happy kayo. Rodel. Oh, rag dili ka tingog. Okay ra. Oh, napay pa kwarta imong anak oh. Happy na daw siya muuli, no? Happy pa. Oh, kita na jud. Ah. Okay, sige. Nya katora. Ah, sige. Magkanta sa tag happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Sir, make a wish and blow your candle. Unsay wish nimo tapos suyo po ng kandila? Ah, ang wish ko lang nalang ko namin sa ngayong mga kami sa Sige. Happy Sige. Sige, you pa, sir. Yay! Happy, happy birthday! Happy birthday to you. Sir, happy, happy birthday. Oo, kami day ang Sweet Joy will surprise sa Kidapawan. Happy mi nga nakaabot na pud mi usab diri, no, sa second time nga nakaabot mi diri sa Kisupaan. Og happy, happy birthday. Happy ta karon? Happy Happy kayo. dili ka ginawa. Okay, palakpakan nato si Sir. Happy birthday.